Isyu sa masa. Isyu sa masa. Pagtuki sa mga nag-unang isyu sa katilingban. Isyu sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang katauhan. Magbalanse sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Isyu sa masa. Uban ni June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Davao, Mindanao, Timog Pilipinas, Timog Kalibutan, good morning. Welcome to Sabdini sa itong panagbanuban sa programang Isyu sa Masa. Adlaw may ganang Martes, sa Pizza 3, nga bulan sa Honyo 2025. Kumusta mga suki na tos kanginan? Ato mga suking tigpanubayang sa gyapon kami ng hinaot nga na kamus may panglawas, kapiskay, kadasig sa kinabuhi. Samtang mag-ubad na may gana, di kanini mo oras sa kato sa oras alas 9 karong buntaga. Alay siyempre sa mga balita, impormasyon, mga katikan. Mga isgutanan, ito may galang pagkabanaan. Sunod sa 2 katak ng panagkuyog ng pagdili sa programa, inyong programang Isyu sa Masa sa 90.7 Love Radio. Usa ka maulan, adlawng Martes alang sa tanan. Hinay-hinay mo kay basin unyag mga dakdak mo din ha sa inyuhang paglakaw. Well, sama sa naandan, nagatamay galang katagang pagtagad, karong buntaga. Pero una ang tanan, nabutan na kong timbayaon. Ito ang mga kasimanwa, mga kalumo, mga kaigsunan. Sa tibuog, kadakbayan sa Davao, o mga silingang dapit nga nabot sa itong pagsilya, nining mga orasa. Atong mga kalumo din ha sa mga barangayan o kaprobinsyahan, kumusta mo din ha? Ang uban, gitamad o bangon o sayo kay bugnaw kaayo ang palibot. O yun na, ngita yun mga higala o komportable ang ato ang lawas. No? So dapat sayo na to ihiyad-hiyad. Labi na ang ato ang mga kining kuan. Kasuan na to ang ato ang mga batang ug mga pangiuran para di magsakit. Labi na ngadto sa mga idaran na mga higala, ambot lang mupatong og 28-30 musugod na magsakit. Ay nako, mauna gyud ni. Labi na kaya magsigi ka lang og lingkod kay kuana ka kanang overweight kundili obese, musamot og sakit ang imuhang batang, no? Kay ang weight sa imuhang upper limbs nimo ang tigsalo ang imuhang mang batang. Muna nga imuhang batang sakit inigbarog nimo di naka makahimo. Ayan ha. Sa tuang mga nagsumay sa tuang Facebook page, sa paki-like and share lang. And give your comments and greetings sa tuang June Bersamin Isyu sa Masa FB Live. Ito ang mga ka-ISM. Good morning sa inyo hang tanan din. Naapa ba nga ito ang mga ka-ISM din? Mayong aga ka naton tanan. Alright. Ipila sa ito ang mga isgutanan karong buntaga mga bay. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Mga proyekto kunong repair sa mga infrastructure sa kasamtangang administrasyon gipangayuan na og pondo wala pa masusi. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Impeachment bato kang Vice President Inday Sara Duterte. Dili na madayon matod sa duha ka mga administration senators. Aba, surrender na. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Kanhi Pangulong Rodrigo Roa Duterte may apila ngadto sa International Criminal Court nga buhian siya
aron nga maka-take out sa iyahang obligasyon isip elected mayor sa Davao City. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Iladong kritiko og IT expert Attorney Harold Respicio ipa-take out na sa Comelec isip Vice Mayor sa Mercedes Isabela. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Samtang bagong style kuno sa pagpamulis ipatuman ni PNP Chief General Torre. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Business transaction sa Bureau of Internal Revenue. Daw bao ang proseso. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Og Senador Amy Marcos aka Manang Amy nag-aring king dito sa The Hague, the Netherlands. Kada kuban pa mga igala may magalangkom sa atong aga pa nagkuyog. Sulod sa duha katakna. Dili sa programang Issue sa Masa sa 90.7 Love Radio. Kamusta ang ato ang mga fanatic sa NBA? Hapit na ang Huwebes. Game 1 sa Best of 7 Series. Tali sa Western Conference Champion Oklahoma City Thunder o Eastern Conference Champion nga Indiana Pacers. 23-77 ang karta kuno mga higala sa betting station liyamado ang OKC o dihado mga higala ang Indiana Pacers. Ngadtos mga mahilig naapa mga higalay gi-offer karon nga plus 1 game win ang Indiana. Kuya wag sila hang believe sa OKC kay sukad ng hawa ang mga superstar like Kevin Durant, James Harden o Russell Westbrook mga higala. Walay nagtuo nga ingon ani kapaspas ang rebuilding nga gihimo sa management sa OKC. In less than a decade mga bay, naka-come up sila og very good team. Kana ato apo na unyang hisgot. Dini sa ato ba nagkuyog sa programang Issue sa Masa. Dinita sa istorya may tungod aning mga proyekto nga repair sa infrastructure like San Juanico Bridge, dalan sa EDSA kuno mga bay nga dagko kayo og pondo, gipunduhan ng daan pero wa pa mahibaw og unsay diferensya. Pwede ba na? Mag-recommend na daan og pundo mga higala pero wa pa mahibaw og unsay trabahoon. Nangayo na daan og pundo. Gidali-dali ang pundo kay mahadlok og maapsan sa timeline or gituyo gyud og wala sa gideklara ang gastuhan para makapantipok mga higala sa budget. Nangutana lang. Nangutana lang taan. Now, una na itong isgutan nga nakasinati ani nga problemaha kaning EDSA repair. And ultimately, just recently, gipaundang mga kaigsuunan kay ang duda kulang kuno ang budget. Mabudgetan na po siguro dig billion mga kaigsuunan ang Epifanio de los Santos Avenue kon EDSA. Kay under repair karon mga kaigsunan. Now, ang ikaduha ang San Juanico Bridge, ang tulay nga gihimo sa mga Hapon nga kontraktor panahon ni Makoy. Karon gipasarado mga higala, nagyaw-yaw ang igagaw ni Speaker Martin Romualdez. Kay wa sila tagai og taas nga panahon aron makapangandam. Ilabi na
nga ang San Juanico Bridge dako og papel sa ekonomiya mga higala sa kining Tacloban ug Leyte. Kay mao ni nagsumpay sa Tacloban ug Leyte, nagsumpay sa mga waray iton ug waray siton. Ilaha mga higalang ekonomiya. Gidali-dali. Wa pagani daw mahibaw kung unsay daot sa San Juanico. Gipabadgetan na mga higala ngadto sa kining mga congressman og 700 million ngadto sa 7 billion pesos. Lahi na pud ning strategy mga bay aron makalikom og kwarta. Kay naa na rabay ni gawas nga istorya nga aron kuno ang impeachment kamas og ma-impeach gyud si Vice President Inday Sara. Na akunoy mga senador nga alanganin gi-operan or oferan mga higala og tag 200 million. Dako pa na sa 150 million sa mga congressman. Siyempre, senador, huwis na guna. Mahal-mahal yun na. Kaya mo, manay mo decide sa kaso, mahal-mahal yun na sila. Diba? Gi-oferan ko no og tag 200 million mga kaigsuunan. Aron hatagag assurance ang tambalos-los mga higala nga ma-impeach yun ang vice presidente. Yawan, 200 million. Basig din hini mga higala paksion sa budget sa EDSA o sa San Juanico Bridge. Kamo, unsay duda ninyo din na. Basig din hinani. Now, ato bing iplastar pag-ayo. Unahon nato mga higala kining San Juanico Bridge. Mao ni ang tulay nga usa sa mga gikonsidera nato nga tourist attraction. I think 3.5 kilometers ang taas ani mga kaigsuunan. Og usa ni sa mga lig-on kayong tulay. Niagi na ni og daghan nga mga linog pero wa gyud mga higala ni matarog. Matod pa sa mga expert, ang kontraktor manggod ana John mga Hapon walay corruption kay kung Pinoy pa ang kontraktor anang San Juanico Bridge hagbay rana na tumba hagbay ranang nahagba mga higala. Pero kay Hapon ang kontraktor lig-on kaayo. Pero karon gipasarado mga higala kay naa kunoy reperon. Wala pod giistorya og unsay reperon. Pero gipabadgetan na mga higala amount 700 million to 7 billion. Mao mga kaigsuunan ang gibungat nga amount para matrabaho kuno ma-open ang kini mga kaigsuunang San Juanico Bridge. So ang mayor mismo sa Tacloban nga si Mayor Romualdez, igagaw ni Speaker Romualdez, nagduda ning trabahoan nga gidali-dali waga ni sila tagai og enough nga panahon aron makapangandam. Nga matod pa niya, kanang San Juanico Bridge importante kaayo na sa pagpadagan sa among ekonomiya sa Tacloban o sa Leyte. Kay maunay nagsumpay. Paspas ang amoa mga business transaction, inay musakay paglantsa aron mo tabok nga to sa usa ka isla, sa Leyte o sa kini mga higalang Samar, vice versa, na anay San Juanico, dari-diretso na. Pero karon gipasarado, nga wala man may kabalo og unsay problema. Wapod mi hatagi og grace period aron makapanapumi unsay angayan nimong himuon, way lain og bugtong nahimo mga higala ang local government sa Tacloban gawas sa pagdeklara og under state of emergency ang ilang lugar. Kay siyempre apektado ang ilang ekonomiya mga kaigsuunan.
una nato ni palawman ning istoryahan ebe. Atong paminawon, ha? Ang statement mga kaigsuunan, no, ni Mayor Romualdez, ha? Kung unsa ang iyahang sentimento labot mga kaigsuunan aning istorya may tungod sa pagpasarado sa San Juanico Bridge. Gandang araw sa inyo lahat. Ang Tacloban City Government ay nag-declare na ng state of emergency sa Tacloban. Dahil po ito ay sa limitasyon ng paggamit ng San Juanico Bridge. It is not only affecting the economy of the region, but I think it is definitely affecting the economy of the country as a whole. Ako po to be quite frank, medyo nalilito din ako. Because I feel that the public should be given all the information pertaining to the condition of the bridge. Sino bang gumawa ng study na to? At bakit bigla-bigla na lang binigyan kami ng 48 hours para isara itong tulay na to? Dahil dyan ay maraming spekulasyon tuloy na there is something going on that hindi ka nais-nais, like corruption. Di ka nais-nais mga higala like corruption. Muna ingon ni Mayor Romualdez, ang igagaw ni Speaker Romualdez aka Tambaloslos. Oh? Perti na yung luuya mga higala nila o sa mga neighboring countries kay ang San Juanico Bridge plays a very important role sa ilahang ekonomiya sa region, dili lang sa Tacloban. Tibok region mga kaigsuunan. Karon tagaan lang sila 48 hours nga mangandam kay sarhana, kay repiron, nangayog budget 700 million ngadto sa 7 billion mga kaigsuunan nga wala gani mapinpoint kung unsay trabahoon, unsay diferensya para unta masabtan sa mga tao nganong gisarhan. Ha? Di ba? Na may mga advisory nga himuon ana pareha diri sa Davao. Maghimog advisory si CTTMO Chief Retired Colonel Juni Abo. Maingon siya nga next month, next week, or unsa ba nga next or by this coming specific ang pizza. This road shall be closed due to mga repair, ongoing construction, o uban pa. Tama to yung gingon nga, the people is deserving mga higala nga ma-inform. Deserving ang tao nga ma-inform nga nung sarhana to ni. Di lang sa tama nga higala, mahimo pa kaayo din ng malisyoso anang budget. Bisag sa figure pa lang daan o sa timing malisyoso ng daan. Diri pa lang aning gisarado within 48 hours. Wala ba ni mga higalay negligence sa part sa gobyerno nga naghimo sa ingon? Wala ba'y balaod nga na-violate the right to be informed? Nasunod ba mga higala ang reglamento? No? I mean, ako, interesado ko because daghang mga taga Mindanao, especially taga Davao, diya sa Bangkiruan, nagabiyahe paingon dito mga higala sa Tacloban. Part na sa ilahang panginabuhian. Then suddenly, within 48 hours, ilan na lang may bawaan mga higala without prior information nga within 48 hours, dili na paagian. Asa sila mangagi karon? Matuyok na po sila dito dapita sa asa ba sila mo tuyok dito sa Bohol? Sakay silang barge. Di naman magi ang San Juanico. Kani nga karsada mga higala. Kung magbiyahe ka og Mindanao, Visayas paingon sa Luzon, vice versa, muagi ka gyud dinhi. Muagi ka gyud dinhi kay Mindanao, agi kag Surigao or Butuan, tabok ka og Hagna, Bohol, daga na pug ka,
paingon ka dito sa alin, moagi man kaani. Nya alin ngadto sa unsa nang dungguanan dia sa alin sa Sursugon. Oh, kanang daghan po niya kwak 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 kwak. Unsa nang lugaran na dina? Kanang naay bulkan gani. Oh. Kuan, kaagi man ko dinha abaka ang produkto mga higala. Oh, di dapita. Mo kuan ka dinha. Alin Labisaris. O, mao naman ang lugar niya. Mutabok ka, paingon sa Sursugon, mo na Luzon na ka. Sumuagi ka gyud ani mga igalang San Juanico Bridge. So, sa oro nimo pag-agi nga sarado na. Taon-taon ato ni balikan human lamang pipila ka mga pahinom do. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa. Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang ating weather update for Tuesday, June 3, 2025. Wala pa rin naman tayong minomonitor na anumang bagyo or low pressure area sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Pero meron tayong dalawang weather system na nakakaapekto dito sa ating bansa. Una na dito ang southwest monsoon or ang habagat na patuloy na umiiral pa rin dito sa May Luzon. Meron din tayong Intertropical Convergence Zone or ITCZ na nakakaapekto naman dito sa may southern Mindanao. Ano nga ba yung panahon na inaasahan natin ngayong araw? Inaasahan pa rin natin yung tuloy-tuloy mga pag-ulan or mga kalat-kalat na pag-ulan dito pa rin sa may Ilocos Region, Benguet, Abra, Zambales, Bataan, Tarlac at Pampanga. Dulot pa rin ito ng southwest monsoon or ng habagat. Samantala, inaasahan naman natin sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon, makakaranas naman tayo ng maaliwalas na panahon, pero asahan din natin yung mataas na tsansa ng mga localized thunderstorm, lalo na sa hapon at sa gabi dahil po, kung maalala natin, nag-onset na rin po tayo ng ating tag-ulan. Agwat ng temperatura for Metro Manila, 25 to 33 degrees Celsius, Tuguegarao, 25 to 35 degrees Celsius. For Lawag, 26 to 32 degrees Celsius, Baguio, 16 to 21 degrees Celsius. For Legazpi, 27 to 34 degrees Celsius, at Tagaytay, 23 to 31 degrees Celsius. Para naman dito sa may Basilan, Sulu, Tawi-Tawi, Sultan Kudarat, South Cotabato, Sarangani, Davao Occidental at Davao Oriental, inaasahan natin makakaranas sila ng mataas na tsansa ng mga pag-ulan dulot ito ng Intertropical Convergence Zone or ng ITCZ. Pinapaalalahan na din po natin yung mga kababayan po natin para sa mga posibilidad ng mga flash flood at mga pagguho ng lupa. Para naman dito sa may Palawan, Visayas at nalalabing bahagi ng Mindanao, inaasahan naman natin ang maaliwalas na panahon pero inaasahan din natin yung mataas na tsansa ng mga localized thunderstorm lalo na sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura for Calayan Islands at Puerto Princesa, 26 to 32 degrees Celsius. For Cebu, 26 to 33 degrees Celsius. Tacloban, 28 to 33 degrees Celsius. Cagayan de Oro, 23 to 33 degrees Celsius. Zamboanga, 26 to 33 degrees Celsius. At Davao, 25 to 33 degrees Celsius. Wala naman tayong nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa. Ang sunrise mamaya ay 5:26 a.m. at ang sunset mamaya ay 6:23 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po at magandang umaga. Balik na may gala din sa ito panagkoyog sa programang Issue sa Masa. Samtang doon na 13 minutos ang kalabay humanang alas 7 sa buntag. O yan taon-taon, ato ni may gala padayunon ang issue ani nga mga infra nga wa pa mga higala masusig unsay problema. Gipangayuan nag budget daan, no? Pag unsa ba ni? Pang datong ni sa mga senador, wa naman ni plano ang mga senador nga ipadayon pa ang impeachment or pang fundings ni may gala para sa 2028, no? Mao nay duda sa katawhan nganong na may nganani nga transaction because dili normal mga higala, no? Unsay normal ani unyang taon-taon. Adiri sa taas sa kini mga higalang NBA tungod kay daghan kaayo karon ang nagpanikad, no? Kay gwapo kuno kaayo mga bay ang partida nga ihatag sa OKC. One win
game, o 1 game win para sa best of 7. So dapat mudaog lang tulo ang Indiana Pacers, daog na pud ka. Grabe rong kinasahay mga higala. Pero ako, diretso ko sa kini mga higalang dihado, ang Indiana Pacers. Kay ang depensa mga higala di gyud matawaran. Pero una na, daghang nag-appreciate po sa Oklahoma City Thunder nga within a span of less than 10 years, they were able to find another stars, mga kaigsuunan, to lead their team after the departure of Durant, Harden, and Russell Westbrook. So walay nagtuo mga higala na ingon ana ka talented si Sam Presti, ang ilahang manager mga kaigsuunan. Ilahang gi-trade paingon sa Clippers si Paul George, gi-trade nila paingon nga to sa Golden State kaniadto si Kevin Durant, gi-trade nila mga higala paingon sa Houston Rockets si Russell Westbrook, and they acquire mga kaigsuunan sa mga draft picks nga aduna gyud talent, kung di man nahimong star o mahimong star, at least role player mga kaigsuunan. Og nihimo pod sila og trade para sa mga missing piece sa ilahang team, like the acquisition of Caruso, nga matod pa nila mahigala hard nose para sa ilahang kining depensa. At one point in time, si Caruso nakapakita naman po na siyang abilidad isip role player. Sa dihang nidula po siya mga higala sa kining Los Angeles Lakers kauban nila LeBron James. In fact, usa siya sa mga nakit-an po mga kaigsunan o abilidad o importante po unta nga piece sa kining gitawag na to og team sa Lakers. Pero paboran sa Lakers nga ma-trade siya. I think he was traded ngadto sa kining Washington Wizards mga kaigsunan. Una siya na-acquire paingon din sa kining Oklahoma City Thunder. Sobot pasabot, kuan gyud giplano gyud mga higala ang pas-pas nga recovery going to finals. In fact, last year naapod sila mga higalay kuan nindot nga record last year. Mao gyapon ni siya nga team. I think 14 losses lang sila out of 80 to 84 games. Number 6 na may gala sa pinakagamay og pildi sa regular season sa NBA history. So, bot pasabot kuyaw ang pagka-rebuild sa kini mga higalang Oklahoma City Thunder. Now, dinhi sa Indiana Pacers, no one expect ang ingon ani ang maabot sa Indiana, Tungod kay ang Indiana may gala rank number 4 lang. Rank number 4 ang Indiana sa regular season. Walay mga addition sila hang gihimo, wala mga higalay subtraction of players sila nga gihimo, pure tawag na to mga higalag developmental, sa ilahang mga star player o sa ilahang role player. In fact, si Pascal Siakam, nahimo naman po ning kampiyon kaniadto sa Toronto Raptors with Kawhi Leonard. Siya ang nahimo karong MVP sa Eastern Conference. Daghan pa ganing komento nga supposedly si Therese Halliburton ang kuan mga higala mahimong MVP sa Conference Finals. Pero nigawas si Pascal Siakam ang 6'8" power forward, ang stat manggod pod ni Pascal Siakam wala lang nagbase mga higala sa opensa. It could be nga naa mga higalay konsiderasyon sa iyahang depensa, interior defense, plays a very important role sa ilahang conference finals against the New York Knicks, nga nagparalyze mga higala sa mga front court offense sa New York Knicks. Maong siya ang gikonsidera mga higalang most valuable player sa kining
Eastern Conference Finals. Taon-taon, balik na, human lamang pipila ka mga pahinom. Isyu sa Masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Balik na may gala, din sa ito panagkuyog sa 90.7 Love Radio. Samtang 21 minutos na, ang kalabay human ang alas 7 sa buntag. Daw itong balikan. No? Ang istorya, mga higala, aning mga repair sa infra. Dili lang simple nga repair, tungod kay ang involved nga money, mga kaigsunan, 100 millions and billions of pesos. Despite sa ato ang sitwasyon karon nga naglisod ta, asa ta, manguhag kwarta, puraot kayong panudlanan, gihukhukan ng daan, walay income, pero mag-allocate ta mga higala og dako nga pundo para repair aning infra. Wa man problema tungod kay part siya no sa ato ang mahigalang gitawag og backbone sa ato ang ekonomiya kining nesgutang mga infra. Sa transportasyon para sa ato ang ekonomiya dako siya og papel. Pero ang pangutana lang sa mga Pilipino, nganong gidali-dali mga kaigsuunan o pasarado ang San Juanico Bridge? Sama sa EDSA, gidali-dali mga higala o pa-repair, karon dili mo istoryag tarong ang gobyerno unsay hinungdan nganong gipaundang. Is it the budget ang problema anang EDSA? O sa ba hinungdan nga nung gipaundang na? Pero din mga higala sa San Juanico Bridge, dako kayo siya og impact. Kay daghan ang muagi din matod pa ni Mayor Romualdez, it plays a very important role in our region and the whole country. Especially sa issue mga higala sa ekonomiya. Now, usban pa sa istorya nga wala pa gani mahibaw og unsay ayuhon anang San Juanico Bridge. Nagpagawas na nangayo na og budget nga 700 million to 7 million kuno mga kaigsunan. Ingon ana di ay na. Wa pa kakabalo og pilay kantidad sa bitsin, mangayo na kag 1,000 pampalit sa bitsin. Ana ba na? Naaman ta mga higalay, mga stakeholders like Department of Public Works and Highways, within DPWH, naa sila departamento nga magsusi ana mga higala, naa sila departamento nga mag-compute. Silang tanan, sinilduan sa ato ang gobyerno aron nga magtrabaho sa ilahang specific nga trabaho. Nganong wala man nato gamita so that the people will know the exact issue and the exact amount that should be funded mga higala anang San Juanico Bridge. Nganong man? Nganong sinampangkungon raman daritso pasarado niya moingon dayon repero ni, mao ni ang budget. Dinha nagduda ang mga tao. Diha nagduda ang mga tao nga basig na anapod na mga higalay, mga hukos-pukos. Anang transaksyon na.
Kay kanarabang construction mga higala, sos Ginoo ko, daghan kaayo di ang pangwarta. Siko-siko ang pangwartaan ng construction. Labi na ng mga government construction, mga bay. Ay, grabe na. Munang ang gusto sa mga public officials, pag makalingkod gani sa pwesto, naagyoy infra nga project ang iyahang opisina. Kaysa infra mga higala, siko-siko ang pangwarta. Makapangwarta pa ka sa komisyon, makapangwarta pa ka sa tigbas, makapangwarta pa ka sa mga supplier. Daghan. Daghan kayo pangwartaan ng construction mga pangutan-ana ninyong taga DPWH unsay lain-lain mga higalang pangwarta din ha. Diya palang daan sa bidding na anay pangwarta padag-on ka kumuhatag kag talay. Di ba? Na ay maglabi, pangwartahan ka. Onya ka human, magpustro sa project nga masugda na, bayad na pud ka. Pag-award, hatag ka, award ko nimo, hatag ka. Na-award na nimo, nangutang na ka sa bangko. Ingno na po ka nga ang imong materialis di na namo papasaron kung di ka muhatag og talay. Di na namo ipostro kung di ka muhatag sa district engineer og 5% og sa regional director. Di ka pwede mo padayon ana, di na ihatag sa mo, ibalhin na og laing kontraktor kung di ka muhatag og 30% kangkong. Unsa na lay mabilin sa mga tao, mga higala? Ang mabilin sa mga tao ang substandard nga proyekto. Mao na din na. So, kani, atong balikan. Klaro kaayo nga naayo hukus-pukus. Wala pa kay baybaw unsay reperon. Nagbungat na ka og budget. Nga perting dakuha man tag budget na mga bay, nga pwede lang piyong-piyongan nga gamay ra bitaw na og mga palpak na og ilan ng kurakuton gamay ra man na. Pero nag-mention ta mga higalag 700 million to 7 billion ang budget ko no sa San Juanico Bridge aron ma-open og balik kay gihadlok ang publiko mga higala nga basin kuno og mukulaps samtang moagi sila sa San Juanico Bridge mao nang kinahanglan sarhan unya repairon sa unahon sa gyud ning repair budgetan sa gyud una ta mag-repair budgetan sa kuhaon ang komisyon aning mga panuhak na di ba o kanang isa nganong giundang man na basin mga higalag na hurot ng budget ana wa pa matiwas. Nahurot na ang budget mga bay, wala pa matiwas. Kaya gipang-ugom na aning mga panuhak dagko. Grabe ron. Mga taga-gobyerno ron mga higala, grabing hinukhukay spundo din sa mga tao. Awara ko din PhilHealth to. Mag-anniversary mga higala sa ilahang ika-38 katuig ang PhilHealth. Kabalo mo kung saan na puro issue sa PhilHealth. Nangayo og budget nga 138 million para lang sa ilahang anniversary. Grabe no? Gasto 138 million para lang sa anniversary mga higala sa PhilHealth. Wow! Mapawaw ka talaga. Maura po ni, ang ubang mga departamento nga supposedly makahimo mga higala og check and balance. Tama ba na? Wise spending ba ng ilahang gihimo? Di ba malugi ang mga tao, ana? Pero di mampun mo himo, ana, kay sila na amampoy ilaha mga higalang dili kaaya-aya nga trabaho. Di ba? Dili kaaya-aya nga trabaho mga kaigsuunan. Paita. Di ba? Uy, naaday mga media di ay nga
i-ferry mga higala sa Department of Public Works and Highways para pasudungon sa project mga higala nga tunnel, no? Diri dapita sa waan kuno ang jump off area ugmang adlaw. Pero nay uba mga media limited ra man pud god. Nay uba mga media wa makakuyog, wa magbagulbol, wa kakuyog, nagbagulbol. Matod pa nila. Di na gyud may maapil sa payroll ani John. Naanay payroll pod. Anong? Ang katurag yung makakuyog dito John, mao gito'y maapilan ra gyud payroll aning trabahoan ni kami ani na iwit ni di na gyud may makapayroll. Akong advice, simple lang. Sa sunod na lang pod mo nga payroll. Na adi ay payroll diha. Siguro migo tarabani si kuan, Sherdin Ortiz. Kung naa man gani sir, ipadala na lang amo sa kuan GCash, ayaw na lang kuan isubre. Bitaw yaman pug kong giingnan kung mo sabay ba daw ko, pero nagbalibad ta mga higala tungod kay naapuntay ka ng lakaw. Akong giingon nga padali na lang kog video dire kay para makita na to onsay update anang tunnel din ha. Di na lang kumukuyog din ha. Labi na karon nga naanay mga media nga niingon sa tua nga na ako no ipanghatag ana nga sobre samot nga medyo kuan mo laylo lang tana. Di man ta ingon mga higala nga allergic tao ka ng mga sobre-sobre, pero lahi ra man gyud na nga kana bang wala mga higala sila ika-istorya sa ato diba? Pero I hope nga kana din na kuan nga kanang kuan gyud na legit, no? Pero di man gud na malikayan labi na ongoing pang construction unya na ay mga si tawag na slippage sa kining kontrata mga higala sa kining construction nga kanang supposedly 30% na ang nahuman niya. Ang nahuman mga higala kay mga 15% pa lang niya ma-question sa kanang mga media. Siyempre ang mga kontraktor mamarayag man ay nala nag-sigutin na mga hatag bitaw mi sa inyo palipay pang quick pang load. Pero ako mingon ana pero sa usual no nga mga kuan labi na ingon ana magpapreskon mga higala unya kontraktor kasagaran na gyud na bis ako ang mga higalang nahibaw-an na gyud na budget kay ang magpasiugda na man na budget din na kontraktor be kay kuan na ay mga media mo tambong alang-alang magdita ni budgetan sila no nga nagahin ra bagyo ning oras para tan-aw ng imuhang mga proyekto para dipinsaan ang imong proyekto nga murag dili na bagyo kay na. Pero ako mingon nga naa. Pero kasagaran lang no mo nang ang uban nga wa makakuyog nagduda mingon na yung sayang nga uy wa jud ko maapil og lista 25 ra jud ka buok hindi pa kuyog wa ta kabalo basig ang budget ra pod para 25 nya ikaw mo kuyog ka ika 26 ka na naapa kay driver naapa kay cameraman 28 na mo short na ang budget. Og ang budget adto pang niaging semana na sobre na daan nasubre na alang-alang pataplo ni mga organizer ayaw na pagkuyog mo na ingon ako akong advice sa iyaha next payroll ka na lang. Kung dunay payroll next payroll ka na lang okay na mga higala nga og astang mga media mukurap pug apil aning mga trabaho sa gobyerno mga transaksyon sa gobyerno unsa na lang kisa na lang ato ang saligan ani kung hastang media mangayo pug bahin magsigitag batiko sa mga congressman 30% ang district engineer 5% ambot pila ni mga higala sa direktor naapay material testing mangayo pod pila na lang mo paingon niya ang media mangayo pod mga higala siyempre asa man nakuha ang kontraktor ng budget nga ihatag sa media budget sa media mga higala
pwede na nga budget sa sobre or pwede na, di na sa kanang pagkaon o transport para dalhon sila dito sa area. Na mag yun ay budget. Asa man nakwaon mga higala sa kontraktor, diha. Oh, diha mga kaigsunan, gihapon na. So, musamot, ka kini mga higalang lasaw, ang ato ang mga project sa gobyerno. So, na kong gingon. Naaman na budget o wala, di ko kakuyog kay busy man ko. Pero ngadtos mga miduol sa kuha kay wa lagi daw sila pakuyuga daw. Pasensya na kinaulahin na mo, no? Basig na set na daan ang budget ana, nga ang mga pagkaon good for 25 lang yun, no? Kay gi-catering, unya mo adto mo dito, basig mapas mo ang uban na sobra na mo kadaghan, overpopulated na ang presko. Overpopulated ang presko. Oo, ugma ra ba daw na. So sayo mo, tulog mo niyag sayo. Kay basig malate mo na. Mularga na ng bus, di mo makauban, no? Sayang pod, Sayang pod ang oportunidad, no? Nga makakita mo sa gitrabaho dinhang tunnel mga higala. Alas 7:36 na. Good morning din na, kang John Casas, si Ma'am Elsa Kyotcho. Kapi-kapi na daw siya. Si JV Valencia, good morning. Joey Moderno Juarez, si paring Jacob din na, good morning. Noel Resentes, mayong buntag. Rosalyn Lagundi, ma'am, good morning. May Rizal Extension, naglanog-lanog. Si Ma'am Marisol Plaza Humawan, dadapita sa may Matina. Si Rosendo Cabrera, Juvenal Burjos, palihog ko anang mga nagpaabot DJ Sweetheart, no? Kay para ato apod sila nga mag-greet, no? Both sa radio o dinhi sa kining ato aga Facebook. Si Mamo Barcelona din na mayong buntag. No? Kunyang taon-taon mga higala. Hisgutan taning impeachment. Kay di ay duha ka mga admin senator, no? Si Tol. Wa man ni makadaog si Tol, no? Napildi man gyud si Tol mga higala bisag unsay advice ni Ronald Llamas nga diskasan gyud ang issue against mga Duterte para mo daog. Wa man gyud mga higala makadaog si Tol gyapon. Pero naa siya statement nga wala na gyud daw ng impeachment. No? Si Chis Escudero maupod. Ang ilahang ground mga higala, lack of constitutional authority. After nahuman ang 19th Congress, ang 20th Congress mga higala, dili na daw the same nga Congress ang nag-file og kaso o dili pwede nga sila ang mupadayon. So, wala kunoy constitutional authority pagkahuman sa 19th Congress. To do is to violate mga kaigsuunan sa 1987 Constitution. No? Unya, usaon taman. Gusto man yun si Inday Sara nga ipadayon. Bloodbath ko daw. Bloodbath. Bloodbath kuno mga higala. Matod Inday Sara. Ato ani mga higala unya nga himay-himayon. Kay naay mga statement, no? Si Senador Tolentino, Senador Chis Escudero, including ang statement ni Senador-elect Rodante Marcoleta mga higala nga kung gusto daw ang administrasyon nga dili maulawan, ayaw na lag ipadayon. Pero kung gusto daw ang administrasyon nga maulawan sa katawhang Pilipino, hala, padayon! Kunay ingon mga higala ni Senador Marcoleta. Kay karon ang impeachment sa 19th Congress, dead on arrival pag-abot mga higala sa Senate. Taon-taon, balik ta, human lamang pipila ka mga pahinom. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa.
long queues? Worry no more. File your BIR Form 170RT or the annual income tax returns for corporation, partnership, and other non-individual taxpayers, subject to the regular tax rate at the comfort of your homes, using the EBIR Forms version 793. Fill in the portion for tax identification number, RDO code, and line of business. Key in your taxpayer's name for individual taxpayer and registered name for non-individual taxpayer, together with the registered address, zip code, and contact number. Also, do not forget to secure a valid email address to receive your filing confirmation receipt. Select 1702RT version 2018C and you're good to go. For line number 1, just click the appropriate accounting period, whether calendar or fiscal year. For number 2, fill up the year ended. Choose and click yes or no whether it is amended return or not for item number 3, and whether short-term period return or not for item number 4. And choose the applicable alphanumeric tax code or ATC in item number 5. Moving on to Part 1, Background Information, go directly to line item number 10 and input the date of incorporation or organization. And now you're on to your Part 4 and enter the amounts on each of the line items. Click the highlighted part on item number 34 for ordinary allowable deductions, item number 35 for special allowable deductions, item 36 for NOLCO, or just simply choose and click the highlighted part on item number 38 if you opt the ordinary standard deduction or the OSD. Make sure to enter the correct income tax rate of 25 or 20%, whichever is applicable for item number 40. You may also enter the tax credit and or payments and make sure to attach proofs. Do not forget to enter the correct net income on page 4, Schedule 5, Item 10, and must have equal amount on page 2, Part 5, Item 39. And now you're ready to click Validate and Submit. Take note, make sure you have a stable internet connection for the submission of the filed return. The confirmation receipt will then be sent to your valid email address. And that's it. What are you waiting for? Alright, balik na may kala diri sa ito panagkuyog sa programang Issue sa Masa. Samtang, doon na 43 minutos ang kalabay humalang alas 7 sa buntang. Balik na may kala sa ito ang NBA update. No? Ang dako karong pangutana, no? Tungod kay dihado may gala ang Indiana Pacers. Can they play defense, no? Against big guys? Tungod kay undersized mga higala ang Indiana Pacers. They will go against big men mga higala sa OKC like Chet Holmgren mga higala nga 7'1". Oh? Si Isaiah Hartenstein nga 7-footer. And they have only 6'8" power forward nga si Pascal Siakam and 6'11" mga higala nga si Miles Turner nga maoy ila mga higala nga sentro. Oh? Or play the wings with size mga kaigsunan nga si Alex Caruso, di ba? So munay dako kayo nga pangutana. Ang basis din ha is they were able to suppress mga kaigsunan, big guys, teams having big guys. Ilahang giparot sa first round ang Milwaukee Bucks, di ba? Milwaukee Bucks.
ilado mga higala nga na ay mga reliable big guys like Giannis Antetokounmpo o stretch 5 Brook Lopez. Nga nag-average mga kaigsunan og tag 30 puntos si Antetokounmpo, double digit po si Brook Lopez. They were able to suppress during the first round mga kaigsunan sa Eastern Conference playoff before nila mga kaigsunan pildi ang New York Knicks. So, with that, naanay passport nga nakita nato nga ang Indiana Pacers pwede di ay makig-head on sa mga team nga dunay big guys like Oklahoma City Thunder because nakabalo sila mga higala unsa ang ilahang depensa, no? Nakabalo sila unsa ang ilahang kining depensa. Kaso lang sa Milwaukee manggo that time si Damian Lillard was injured. So dili kaayo mga higala sharp ang ilahang playmaker. Nagsalig lang sila gyud kang Giannis Antetokounmpo. Wala kaayo mo dula ang ilahang mga role player para muambag, no, kang Giannis Antetokounmpo. Dinhi lang sa Oklahoma, they are very united mga higala. They work as a team, no? As a team. So, they have a very good run gun offense. Paspas sila. And they have the so-called grit, no? In defense. They move in unison. And they have a very good coach po mga kaigsunan. Very good general manager. So, mao na ang adbantahe sa Oklahoma. But dili layo, no, kaning 23-73 nga kuan kining ingno nato og betting mga higala, layo ra pod kayo ni. Layo ra pod kayo ni. Kay una i-consider nato kuyaw kayo og depensa po ning Indiana. And they have a promising mga kuan, no, mga players. They have a very good role players. Tested na mga kaigsunan. They have very good veterans. They have a very good bench player para magpahuway mga higala sa ilaha mga starters. So, I am really for Indiana Pacers. No? Magmatter lang ni mga higala sa combination sa Oklahoma sa ilahang point guard, mga wings player nila o wing players, ang connection nila ngadto sa ilalom kung dili ba madipinsaan mga higala sa Indiana. Pero kung mapangitaag solusyon na, no, kana nga combination, especially second chance opportunity, no, sa ilahang opensa, burag maglisod pod ang Oklahoma din, no? Because ang Indiana na ay maayo pod, no, nga shooting like Oklahoma. And usagyod sa makapabugat sa ilahis, they have a very good defense as a team. That makes them a dark horse from the Eastern Conference. Alas 7:48 na mga higala. Balik ta taon-taon. Human lamang ang pipila ka mga pahinomdom.
Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Sa gyapon yung alagad, bata-bata, June Bersamin. Big event ro na sa mga classmate din na. Sa Matina, alang sa DMG. Aba. Big event ron. Elimination, mga kaigsunan. First day elimination sa third league. Amo ni pinakadako sa kining DMG. So, ang mga classmate din na, unsa ba, nangaligo na ba mo? Nangandam na ba mo? Anyway, dalita sa istorya, may tungod ani mga higalang impeachment. No? Ato sa paminaon, una nato mga higala, himay-himayon ang ilahang mga punto de vista. No? Kay si Chis Escudero na ay pamahayag, si Tol Tolentino, aduna pod mga higalay kining pamahayag. No? Now, ang kini mga higalang ilang mga statement, nagtumbok sa usa ka idea. Unsa nga idea ni? Idea nga nawad-an na sila og paglaom nga ang impeachment mapadayon. Muna nga idea mga higal. Di na yun madayon ng impeachment. No? Tungod kay siguro naa sila'y nakita mga kaigsuunan nga mga legal nga sagabal aning ilahang planong pagpa-impeach o planong pagpa-impeach sa present administration sa ato ang vice presidente. Ari mga higala, ang tipik sa pamahayag ni Tol Tolentino. We must recognize this impeachment case is functionally dismissed by constitutional operation and no action can be taken by the 20th Congress on the matter for lack of constitutional authority. Mr. President, kahit anong pilit, hindi maitatawid, lalo na't kung lalabag sa saligang batas. We must recognize. Mao na ang statement ni Senador Tolentino. Wala na. Administration senador ni. Mogeng napil din kay administration senador. No? Ato ang pangutanon pod. Unsa po'y ikasulti mga higala. Paminaw na to. Ni Senate President Chis Escudero aning isyuha. Otherwise, hindi na lang kami magbabago ng rules dahil baka sabihin pinapalitan pa namin to in the middle of the game. So kung ano man yung mga nakatakdang rules sa rules of court ngayon na supletorily applicable, yun na lamang yun. Dahil tiyak ko, ano man ang baguhin namin sa rules ngayon, may magre-reklamo at magre-reklamo mula sa isa o sa kabilang panig, citing, quote-unquote, changing the rules in the middle of the game. Pero wala nang pre-trial starting June 30. Tama ba? Kasi nga, wala nang kinatawan mula sa kanila. So ang pinaka pwede namin may padala, which is under the rules, bibigyan namin sila ng puwang na magsumite ng written interrogatories, which is part of pre-trial. Ibig sabihin nun, tatanungin na nila lahat ng gusto nilang tanungin mula sa kabilang panig, sasagutin ng kabilang panig, magtatanong din yung kabilang panig, sasagot din, hanggang doon na lang yon. Kung sasagutin nila, dahil pwede nalang piling huwag sagutin at huwag pansinin yung written interrogatories na ipapadala ng magkabilang panig. And then the written interrogatories will be used during the trial proper? Yes, kung anong admissions man ang ginawa doon, magagamit yan ng magkabilang panig pagdating ng paglilitis. SP, since move na ng June 11, yes, Nympha. Yes, yung reading ng articles of impeachment, sa June 11 na rin lahat mangyayari yung pag... lahat na. Ngayon, bakit? Meron kaming rule kaugnay ng 3 days bago namin ma-third reading ng isang panukalang batas. Pag hindi namin na second reading yan this week, hindi na namin ma-third reading yan next week.
So time is of the essence insofar as passing certain bills are concerned na para mahabol yan sa 19th Congress. Kumbaga, yung pwede namin gawin ngayong linggo, hindi na namin pwedeng gawin next week kung gusto pa namin itong humabol. Sa kabilang banda, yung pag-issue ng summons, whether June 3 yan or June 11, pareho lamang naman ang epekto dahil yung panahong bibigay sa nasasakdal kay VP Sara para sumagot, babagsak na rin sa petsa na wala ng sesyon ang Senado at ang Kongreso. Kasi wala na. Patay na mga higala. Ang impeachment. Bisag unsaon. Kay, mahuma naman ang term sa 19th Congress. Mahuma na po ang term sa previous senators. So wala na. Ngayon si Chis Escudero o si Tolentino, wala na yan. Kay di pa natin alam kung itutuloy yan sa next Congress or next Senate. So ang 19th Congress, hangtod lang sila sa Hunyo. Mao na lang na last nila nga summon nga ilahang atinan mo. Reply sila ana. Pero after ana, pagka Hulyo na mga higala, wala na. Kaya wala naman sila sa kining Kongreso. Lupig pa nila mga higalay nagmata og morning. Lupig pa'y nagmata og morning. Nagbahad si Senator-elect Rodante Marcoleta. Ngadto sa gusto gyud ipa-impeach, ipadayon ang impeachment trial ni Inday Sara. Kung gusto nyo na magkahiyaan tayo, sige, pagpatuloy nyo yan. Pero kung gusto nyo na hindi kayo maimbaras ng mga tao, huwag nyo nang pilitin. Wala na. Tapos na mga higala. Numbers sa mga senador is no longer necessary. Tama si Panelo. Di ba, during sa campaign, ang gipalupok nga istorya sa taga-PDP, kinahanglan iboto vote straight ang PDP, okay, para na ay number ang PDP nga mo depensa sa Vice Presidente kung ma-impeach. Pero ang statement mga higala ni Sal Panelo, nga hindi na yan kailangan yung number na yan. Bakit? Kasi at the time na gawin ang trial sa impeachment, bago na yung Congress at saka Senate. Hindi po pwede na ipagpatuloy pa sa new Senate and new Congress yung impeachment ni Sara dahil sa previous yan. Mauna mga higala ang statement ni Sal Panelo. Tama si Sal Panelo. Di na kinahanglan ng number. Daghan pa kayong mga senador nga pro Duterte tungod kay di na tamuabot din na. Bisag usara kabuk ang senador nga pro Duterte, dili na ma-impeach si Inday tungod sa teknikalidad. Wala na impeachment trial nga mahitabo. Kung doon naman, hangtod lang na sa Hunyo. Nya dili mo reply ang kampo ni Inday. Pabtol dito sa bulan sa Hulyo. Wala na Tapos na. Kay ang deadline, mga kaigsuunan, aning mga prosecutor, mubarog nga prosecutor nga mga congressman, og ang deadline sa mga senador nga mubarog nga huwis, hangtod lang sa bulan mga higala sa Hunyo. Pagka Hulyo, dili na sila pwede kay bag-o na ang mga senador o congressman. So, kung gusto nila, mag-file na pod sila, maghimo na pod og bag-o nga impeachment complaint gikan sa Kongreso. Lain na pod na mga higalang 150 milyones nga, sohol gikan kang tambalos-los, pati nang nakuha gasto. O niya karon, og mupasar manggaling na, kay matod nila, daghan kayong ni pirma nga himuon gyapong leader isip speaker si Tambaloslos sa kining Congress. Kung mulutsar man na
Oh, muhatag na po siya og tag 150 milyones sa mga congressman. Mao na siguro yung budget sa San Juanico o sa IDSA siguro. Oh, ang problema din kay nakamugna na og number. Ang mga senador nga pabor kang Inday Sara. So bisan pagmulot sa radya sa Congress, ayan, dismiss gihapon. Teknikalidad. Pero dili pa na ron pwede because naapay 1-year ban. Bot pasabot, di pa ron pwede makahimog impeachment complaint batok sa Vice Presidente tungod kay naay 1-year ban. Nga within 1 year from the first impeachment complaint filed, dili ka pwede mag-file na puglaing impeachment or from the impeachment may gala nga na-drop na basura, di ka pwede mag-file na po og lain o bag-o nga complaint. So, adto pa ka sa sunod nga tuig. Pero kanang sunod nga tuig, wa ta kabalog kanang Kongreso mo variable na po na kang Inday Sara, ilabi na sa sitwasyon nga wala mga higala gyud mo minor. Wala mo bagsak ang popularity o trust rating sa Vice Presidente. So what is next? Ambak pare na sila kay hapit ng 2028 para magpa-endorse na pod na kang BP Sara. So ang atong ma-advise ani di man ta advisor ni BP Sara, ingno na lang natog atong ipanghinaot, no? Nga unta sa laon yun na pag-ayo ni BP Sara ng iyahang mga ipang-endorse din Kay daghan na pong mga rider, daghan na pong mga rider mga higala. Magsakay-sakay na pod kay kanang panahon sure bulta nga ang uso si Inday Sara na pod. So daghan na pod nga mga politiko ang magsakay-sakay mga kaigsuunan kang Inday Sara aron nga magpa-endorse, aron mo daog mga kaigsuunan dinha sa local level or even ngadto sa national level. Mao na tinuod nga istorya din So ang ato ang iampo nga unta makahimo si Inday Sara og salaan, salaan sa mga pito-pito og butiti mga higala. Aron dili na siya mabudol pag-usap. Makahimo siya salaan sa mga pito-pito og butiti. Kanang gagmay jud kay mata ba? Nga ma-screen jud na mga higala ng mga way klaro din nga mga politiko nga naghuna-huna na karon as early as now. Nagahuna-huna na mga higala nga magsirko balintong na po. Murag si Davao del Norte Governor Kuya Edwin Hubahib. Igawas ang istorya karon kay sunog naman kaayo siya nga nagsirko balintong ang iyahang plano mga higala. Ang iyahang anak nga maoy Vice Governor nga si Clarice. Maoy iyahang paduulon ngadto kang BP Sara. Maor kunoy iyahang ipalandong mga higala para tuloy-tuloy daw gihapon ang koneksyon. Pagka-bright mo diskarte. Pagka-bright mga higala mo diskarte. Pero wa magsilbi kang Toto Reyes. Kay na mayor gyud si Toto Reyes bisa gitabangan og lubot ni Hubahib og ni Al David mga higala dinha sa Island Garden City of Samar. Katuo sila si Toto Reyes ang muhilak, sila di ay ang nihilak pag-abot mga higalas tumoy. Sa istorya nga nilubutay sila maoy na unay. Mao na mga So, kini, ato ang sugyot lang ni. Di man ta advisor anang Vice President Inday Sara. Nga unta, wala na din hay makadul kani manggong mga linyada-linyada na ay mga close si Inday din unya ang iyang mga close maoy kamangon ana mga higalang mga linyada-linyada. Unya siyempre mo consider si Inday kay ang nag-recommend iyahang close
dinha na mga higala magkalitsi-litsi ang kining kuan trabaho. Kay nasudlan na di ay. No? Sukad pa sa sinugdanan, kumbinsido man tang, di magyun na ma-impeach na si Inday. Tungod kay, walay ground yun mga higala, wala. Ingon nila, 125 million nga confidential fund, gigasto rag 11 days. Samantala, billion na din na may galang sa DND, DILG, Office of the President, o uban pa mga higala din na, wa man di question. Kay naa kunoy mga bugos nga mga pangalan, alang-alang confidential fund, dili ka magbutang din nagtinuod nga pangalan. Or else, you are only destroying the lives and limbs of that person. Imo siyang ipahamak, nga ingon mo siyang, siya mo imuhang intel din ha? Di ba? Unsay nahitabo? Confidential fund. 11 days na, nahurot 125 million. Alang-alang din na nimuhot doon. Nga gihatag mga higala, tunga-tunga sa Disyembre. Ang balaod nagsulti, nga dapat una mahuman ang Disyembre, imuha na ng magasto. Otherwise, kwaon na o balik, ibutag balik na sa panudlanan sa gobyerno. Kay ilaha di ay mga higalang gituyo o delay ang paghatag sa confidential fund ni Inday Sara aron magamit nga isyo. Kay siyempre, hutdon gina ni Inday Sara within that span, kay wala na kwaon nagbalik sa gobyerno, wala na nimo magasto. Diba? Nya karon, kay gigasto ni Inday Sara na hurot within 7 days, kay di siya gustong maabtan sa deadline, gihimong issue mga higala aning mga medyang bayaran ni tambaloslos. 11 days na hurot 125 million. Kung di ka gusto mahurot nag 11 days unta, gihatag na nimo og sayo mga 6 months una ang December 30 nga maoy nakaset nga deadline nga dapat mahumana nimo og gasto para dili mahulog og 11 days. Pero unsay gihimo didto na gihatag mga higala sa tunga-tunga sa Disyembre. Karon ang Vice Presidente tagaan lang mga higala hangtod sa Disyembre at 30 para iyahang gamiton ang confidential fund. O gigamit sa presidente within 11 days. Ingnon dayon, issue na 11 days, hurot 125 million. Tanawa na pagkahanggaw mga higala. Di ba? Kalukuhan. Ilahang pasulod ang Vice Presidente aron ilaha mga higalang gamiton nga isyu. Pagkahanggaw. Pero wa sila kabalo nga ang mga tao mangita man nagkamatuoran. Unsa man gid matuod anang 125 million confidential fund sa Vice President. Ang confidential fund sama sa ubang pundo within a certain period na siya calendar in which you have to consume that. Otherwise, kwaon nagbalik sa gobyerno. Ang gihimo aning mga kagwa nga congressman aron masabit si Inday, ilahang girelisan og confidential fund nga hapit na mahuman ang deadline. Tunga-tunga sa Disyembre, mahuman December 30. Para paspasan ni Inday og gasto within 11 days, unya ilang gamiton nga issue karon nga 11 days lang nahurot ang 125 million. Tanawa ra pagkahanggaw mga higala. O wala rin dala nga issue. Confidential fund. Ilan nang ipa-impeach si Inday. Ang mastermind ani mga higala, ugok gyapon. Ugok gyapon. Nga naman. It is the law that sets nga dapat mauni. Within that period, imuning mahurot. Kung gihurot na ni Inday within that period that only cost 11 days, ayan. Mao na'y dako kayo mga higala nga problema ninyo. Alright. Taud-taud, unsa man ang sige man nagsulod din na? Taud-taud, basig kasudlo no na ni. Uman lamang pipila ka mga pahinom doon.
Tired of long queues? Worry no more. File your BIR Form 170RT or the annual income tax returns for corporation, partnership, and other non-individual taxpayers, subject to the regular tax rate at the comfort of your homes, using the EBIR Forms version 793. Fill in the portion for tax identification number, RDO code, and line of business. Key in your taxpayer's name for individual taxpayer and registered name for non-individual taxpayer, together with the registered address, zip code, and contact number. Also, do not forget to secure a valid email address to receive your filing confirmation receipt. Select 1702 RT version 2018C and you're good to go. For line number 1, just click the appropriate accounting period, whether calendar or fiscal year. For number 2, fill up the year ended. Choose and click yes or no whether it is amended return or not for item number 3, and whether short-term period return or not for item number 4. And choose the applicable alphanumeric tax code or ATC in item number 5. Moving on to Part 1, Background Information, go directly to line item number 10 and input the date of incorporation or organization. And now you're on to your Part 4 and enter the amounts on each of the line items. Click the highlighted part on item number 34 for ordinary allowable deductions, Ganito ang mangyayari sa'yo kung hindi ka naka-helmet. Ganyan din mababasag ang ulo mo. Nitong Marso, may naitalang 5,010 na kaso ng road traffic injuries. Karamihan dito ay motorsiklo na may 3,649 na insidente o 72.8% ng kabuuang bilang. Sa 3,649 na motorcycle riders, 277 lamang o 7.6% ang nakasuot ng helmet sa oras ng insidente. 3,372 o 92.4% naman ang walang suot na helmet. Alam nyo ba, ang tamang pagsusuot ng DTI-approved helmet ay nakababawas ng 6 na beses ng posibilidad na pagkamatay at 74% ang bawas sa tsansa na magtamo ng brain injury. Kaya ugaliing magsuot ng helmet. Paano nga ba ang tamang pagsuot ng helmet? Una, dapat siguraduhin na DTI prescribe ang helmet. Hanapin ang Philippine Standard or PS Mark o ang Import Commodity Clearance or ICC sticker. Pangalawa, tingnan ang sukat at placement ng iyong helmet. Dapat sakto sa noo, hindi masyadong mataas, hindi masikip at hindi rin maluwag. Pangatlo, i-buckle ng maayos ang chin strap. Dapat ito ay sakto pero komportable. Basta driver, road safety lover. Dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Alright, balik tayo kala diri sa ito panagkuyog sa programa ng Issue sa Masa. Samtang doon na ay 13 minutos. Ano kalabay human ang alas 8 sa buntag. Dinha dapita sa kining istorya aning DTI karon. Napay isa ka ahensya bura og ang kining unsa ba ni kining naga-release gani DJ Sweetheart og kuan mga birth certificate NSO. 1 transaction per day ang ilaha kuno mga higalang mahimo karon. Muna nga daghang nag-apply og business permit ang naa mga higalay dakong problema karon dinha anang labi na gyud dinha sa kining BIR, no? Tungod kay ang ginahimo mga higala karon sa BIR kuno, kada adlaw usara ka aplikante ang ilahang kining asikasuhon
kay naa kuno'y problema sa ilang system. Usa man nga system ng dinhas BIR nga inyuhang gikaproblemahan karon nga dili mo makakater og daghang mga tao nga usa ra gyud kabuk, okay ra man tanag. Malimit lang siguro sa 50, 70. Pero kung usa ra kabuk kada adlaw ang inyuhang makiter dinha, usa ra ka adlaw ang inyuhang makiter dinha nga kini nga ingno natog business permit anang BIR, may pagmanarado na lang siguro ng BIR ng trabahoan na. No? Nga naman, lugi ang gobyerno. Tagpilay sweldo anang mga empleyado anang BIR nga nagahikutar anang business permit. Ha? Pila na sila kabuok din ha? Pilay sweldo ana. Oh. Unya kauman, so sa kaadlaw, usara ka business permit ang ilang ma-process. Perting daghana din na mga higalang naga-apply, pero usara kabuok ang ilaha mga higalang ma-process kada adlaw. One day, one transaction policy daw sila. Uy, dili na pwede himuog policy because it runs contravene to the interest of the public. What is the interest of the public? Serbisyuan ang mga tao kutos mahimo. Nagsigit ng sweldo, sakto ang sweldo. Nya kauman ang serbisyo mga higala, way klaro. Asa ka mangitaan na, so sa kaadlaw, usara ka tao mga higala ang lahang serbisyuhan. Unya ang sweldo nila perting dakuha. Di ba? Perting lugian na sa mga tao kung mauna. So kung inyo na lang ang kaya nga mahatag nga serbisyo anang BIR tungod sa inyong system, doharay pwede dapat himuon ana. Dohara ang ato ang pwede masugyot din na. Either undangan na nga system tungod kay palpak na nga system, it cannot be given a chance to become a policy mga kaigsunan because palpak nga sistema kana. Or ato na lang ng sarad-an ng BIR dili sa tamanwildo anay mga empleyado din ha kay malugi ra ang ato ang gobyerno walay trabaho ug serbisyo nga nahatag ngadto sa mga tao. Di ba? Kanarang duha, ang pwede na ko masugyot anang issue ana karong BIR o kanang usa ba na? NSO ba na? Nga one day, one transaction daw. Mao doon ay policy. Ay kung ingna ng policy because ang policy must be acceptable to the public. It must have this so-called practicality. One day, one transaction. Is it practical? Is it applicable or acceptable to the public? Pagkahanggaw. Amot ni, sirimang ka, o mo-process ni din ha. Abot na siguro pila na kagatos na nag-apply ro des BIR mga higala o business permit. Puro tanggong. Tungod anang giingon nilang one day, one transaction policy. Do not use the word policy because it cannot be given weight mga higala. Or consideration as a policy tungod kay dili na madawat sa mga tao nga ingon ana usara ka buok ang inyuhang ikiter kada adlaw. Binuang na. Pilay sweldo nyo diya. Mga taga-BIR, labi na ka mga plantilya diya may gala. Dagko kay na silang sweldo. Wa pa na ilabot ng BIR empleyado din hang howd kayo mo adjust anang mga bayronon for a fee. Di ba? Mga adjuster din na. Wa pa na ilabot na mga higala na din hang nahimo nga bookkeeper. No? Nahimong bookkeeper sa mga private. Nag-sideline og bookkeeping sa mga private. Bawal man na. Conflict of interest. Di ba? So kung yun na kaya himoon sa BIR, which is very detrimental mga higala sa public service, better nga papawayon tao sana, isuspensa ang ilang sweldo, kaya waman sila na trabaho. Dili noon tanang BIR. I am referring to this division mga higala nga naga-issue aning mga business permit din ha. Napainyuha din ng mga delivery receipt kana inyo ang ipang-imprinta, nagdubli-dubli pa. Nagdubli-dubli ang mga numero. Usam ning trabahoan ni.
Is it an excusable negligence? Oh? Excusable negligence ba ni? Di ba? Actually, this is negligence. Pero ako pangutan na excusable negligence ba ni siya? Nagdubli-dubli mga higala ang numero. Halimbawa, ang number sa receipt mga higala, 007. Na ay muraog, napulo kabuk 007 anang booklet nga ilahang gihimo. Ha? Naunsa ba ning inyuhang machine din ha? Nisundog sa mga amo ug empleyado diya sa BIR nga nagtinapulan pod mga higala? Ha? Nisundog sa mga empleyado siguro sa BIR nga nagtinapulan pod. Ultimo, pag-set anang numero aron nga dili magbalik-balik. Ako gipa-print ni bag-o. Delivery receipt mga higala. Kaya nagnegosyo man tag bingka, kada deliver sa ato ang bingka, naaman ay delivery receipt. Oh. Pareho ang numero pagkahanggaw. Naunsa naman ng BIR. Nya karon na ay nag-process og business permit. Dili man ma-process kay naa daw sila'y one day, one transaction policy. Ayaw tag-ing nagpolicy na. Policy sa inyuhang kagaral. Oh, inyo da yung gamit-gamitan tag policy. Pwede ba na mahimong policy? Nga usara ka tao ang inyuhang atimanon as public service, engaged in public service. Usara ka tao inyuhang atimanon kada usa ka adlaw? Kahuman silduhan mo perting nagkuha? Usara na, binuwa nga. Ha? Ayaw mo pag tinambalos-los din na. Kung dili na kaya, kaya na ay problema din ha sa inyuhang unsa na? IT ninyo, inyuhang mga computer or inyuhang system. Kaya giagi naman ni computer system. I-manual na lang na just to save the service to the public. Oh? Di ba kaya nga ito ang primordial consideration why we are there anang public service. You are there in public service. Kaya manirbisyo sa mga tao. Unya mo ingon lang mo nga one day, one transaction, kay maunay policy, kay sistema ka na karon. Magsweldo mo tagpila, kalibo din na kada bulan, maura na inyong mahatag ang serbisyo ngadto sa mga tao. Pagkatambalos-los gud inyong dagko. Di ba? Pagkatambalos-los gud. Kumaw na, again, duara kong masugyot. Undangan na ang inyuhang system, or undangan na, saradiin na lang ng BIR para matapos wala na'y mahuna-hunaan pag-unsa pa'y huna-unaon sa mga tao anang BIR tungod kay why ayo gyud mga higala ang serbisyo. Maunay nakabahog, never mind din na. Unsa man na? Oo. Permanente man ta. Gi-on air na ta. Paspasa ba? Sige lang, okay na, no? On-air man ta dire 90.7 Lab Radio. So, maunay problema, mga higala, anang BIR. Sige, tag-istorya ng BIR, mga kaigsuunan, palpak man di ang serbisyo ng mga panuhak na dagko. Sige, pasangin lang ng sistema. One transaction every day. Paano na ninyo na mahuman ang iyong trabaho din na? Pagkabaga tulibagbag dagko ni mga higala mga tawhanan. Nya mga negosyante nagsigig paabot. Kay siyempre na ay mga ipang-issue na nga mga unsay pang-issue din na nga mga papel sa mga clients. Unyag di ka maka-issue, magkakaso na pug ka sa BIR. Waman mo ilain din ang ginatrabaho, ginahuna-huna. Puro raman na pangwarta ang inyo din na. Di pag yun na ninyo, mamaster-master na din na. Pangwarta man na sa gobyerno, ang inyo haragyo din na. Basig inyo po nang gisingit inyong personal nga pangwarta din ha, munang wa na magkadimao siguro. Basig lang. Pero ako, dili na ko kung sistema na. Dili na ko mga higala nga pakasadon kining mga ordinaryong empleyado diha. Ang akong buot ipasabot kanang inyong system din ha, naamoy leader din ha, naamoy head din ha. They have to recommend kay naa nay public limor mga higala
anang inyuhang serbisyo nga one transaction, one person, one day o every day. Ha? Sa usa ka adlaw, usa lang ka transaksyon ang ilahang i-accommodate. So kung na that is not public service actually. Ha? So may tawag ni mo na John. Oh, dili man kana public service na amot. Unsay tawag ana? Kamo na lay ngalan siguro ana kay ang public service mahigala from the word public na ay implication of plurality. Meaning more than one, di ba? Oh, plural, more than one. Plurality. Public good. Nabay public nga usara ka buok, di ba? Pagkahanggaw ninyo. Public usara ka buok. Di ba? Public service gani kay daghan ang serbisyuhan. More than one. Unya karon, public service mga higala sa BIR, usara ka buok ang serbisyuhan kada adlaw. Usa man na. Ha? Kada kong binuang ana, dili na public service. Oh? Personal service na po siguro na tawagan na. Kaya usara lagi ka buok. Di ba? O kanang mga amiga din ha, ni Chief Dante din sa Rizal, sa Central Bank. Ha? Public service na. Kaya kada gabi, daghang servisyo. Service, ha? O, akong amigo, daghan kayo uyab. Usara yung asawa, pero daghan kayo uyab. Public service po. Kaya daghan kayo servisyo. Ay, nako. Pero kanang sa BIR nga kada adlaw, usaray servisyoan mga higala, dili na public service. You have to cease using that word public service kung maura na'y makaya ninyo because that is not the nature of public service. Ah? Oh, happy birthday din na kang Eileen Bustamante. Ako ning classmate sa elementary. Good morning. Ah, kang Eileen Bustamante, kang kinsa pa ba ni daring kuan? Roel Senior Diaz. Ah, good morning. Oh, ipang-post ako ni DJ Sweetheart ning mga naadiri sa ato ang kuan, no? Naadiri sa ato ang kaban, palihog ko, paki-post ko kay para mabasa nato, mabasa nato ang ilahang mga kining greetings nila. So wala na mga higala. Sa word pa lang daan nga public service niya, usara ka buok imong atimanon dili na public service oy. Bisag aso mo mangutana. Ha? Bisag asa mangutana. Mangutana mo din ha sa mga maestro, mangutana mo din ha sa mga bugaw, mangutana mo din ha sa kang Mr. Webster, mangutana mo, bisag asa mangutana. Public gani, public service. Nga usara ka buok imong serbisyo, asa may public service din ha? Ha? That word alone violates the mandate nga public service para sa mga taga BIR mga higala nga usara ka buok transaction ang himuon. Dugay na na pila na na, bulan na na, kapin? I think bulan na na kapin. Hangtod karon wa gihapon mga higala ma-address. So kung ingon na, that is already an excusable negligence mga higala. No, negligence na because they failed to do kung unsa ang dapat nila nga himuon. Di ba? Negligence na na. Yan. Good morning, Kusgang Mother, si Norma sa Lagubang Flores, Naminaw. Oh, may buntag din na. Di ba? Kamong naminaw karon ba? Usa tan-aw ninyo. Public service man na, usara ka buok transaction ang himuon kada adlaw sa BIR, public service na. Sige daw be. Ha? Lourdes Mundiga. Oh, good morning da. Mga taga Biao Gianga. Naminaw sa tuwa din na. Mga taga Barangay Batutorel. Be, sige daw. Public, na ba'y public service nga usara ka buok servisyon? Walay kalainan sa asawa. Nga mauray imuhang serbisyuhan. No? Dili na public service. Personal or ingno na to, mas taas-taas pa, marital service na. Kaya giservisyoan nimo ang imong asawa or ang imong bana. Pero kung mo serbisyo pa ka kang mari, mo serbisyo pa ka sa imuhang mga amiga,
aka na public service na. Ayaw yung badlungan na misis kay public service na. Ang imong ba na public servant? Ha? Jojo Indrina. Oh, sama na. Kani public servant po ni, kay mo serbisyo man po ni ngadto sa uban. Ay, nako. Unay nakabahog tik-tik ninyo. Inyo din ang gamito ng inyo na ng istorya, ha? Haron ma-excuse mo sa inyo ang mga asawa ba? Oh. Pero kaning sa BIR, di gani dapat mga igalan ni pasaylo o ni kay dugay na kaayo ni. Ang mga negosyante dili makapaabot og ingon ana kadugay. Kay ang negosyo mga higala panginabuhian sa tag-iya, panginabuhian sa mga empleyado, panginabuhian po na sa tong gobyerno in a form of taxes. Oh? Walay rason nga tuan ni mga higalang langay-langayon. Kung nalangay man na, usa duha ka adlaw dapat mapangitaan na gidayon o pamaagi aron nga dili mga tanggong ng transaksyon din ha sa BIR, dili kay papaaboton ang mga tao kanus-an ninyo gusto ibalik ng sistema nga mo cater og daghang mga clients ninyo din ha. Oh? Kay dili na maulagi ang public service. Akong sublion mga higala. Ang tinuod nga public service, una, walay ginapili. For as long as Pilipino ka, dapat maserbisyuhan ka. Diba? Ang public service, ang gani, ingon sila, wala dahi gipili nga oras. Pero naaman tamay gala, kay empleyado man na sila nila. Naampon na sila oras po, cut off. Sige, butang na to public service discretion. Dahil ang public service, mga kaigsunan, must be beneficial to the public. Dili lang para lang sa usa ka tawo. Ako nagduda ko ani ba? Basig preload ni mga higala sa talayan system na po din na sa BIR. I-appeal na lang po ng ROD John. Kay maldita kay ng babae din nga mag-request tag copy sa deed of sale sa ato ang kwan, yuta. Deed of sale yuta og kanang sakena. Diya sa ROD, naaday maldita kay babae diya. Kuan ang pangalan na kay ato ang i-greet diri sa kwan 90.7 Love Radio kinsa nang maldita kay diya. Na may uban di man na maldita, magpamaldita lang aron makakwarta. Di ba? Di ba ang uban magpabutan-butan para makakwarta? Kanan din na sa ROD, magpamaldita aron makakwarta. Ngano man? Para mo negosyate ka kay aron ingnon nga istikta siya. Kinahanglan yun, nga negosito nimo siya og taas-taas nga presyo para mo give in sa imong gusto. Mao na din ha. Ay nako, mao na nakabahog tik-tik ninyo. So ato balikan kaning sa BIR. Usa man inyong trabaho. Naipalpak, usa duha ka adlaw, enough na siguro na para i-cure kung system man ang galing na ang problema. Kung ang system ninyo dili na siya curable, you have to suspend it and back to mano-mano system. System ang gyapon ng mano-mano, di ba? Mano-mano system. Ayaw na ng computerized system ninyo kay kung palpak na, ayaw na naggamita. Nganong diya magyuta ng palpak nga di may dili palpak, balag dugay, basta dili palpak. Saan na inyong style? Munang nagduda ta. Ug nakapangutan na ta. Dili ba ni siya prelude mga higala para sa another form of corruption? Di ba ni prelude? Nga naman nakapangutan na ka na dyan. Kay kung naamanggoy delay, mapugos ning mga tao, mapugos ning mga kliyente, mga higala, nga mutalay na lang sa taga-BIR aron iprayo ang ilahang transaksyon. Di ba? Yuyoy buhi. Mapugos ka. Kay para mauna ka lang. Muhatag ka. Ug talay sa ilaha. That's why, ang arta mga higala,
Sa may meaning anang arta? Ha? Unsay meaning anang arta di sweetheart? Kanang tigukod anang mga UI og talay nga taga-gobyerno mo na arta. Naa sila mga higalay sitas sa arta. Kanang gitawag nilag 3720. Arta 3720. Unsa man na? Kanang Arta 3720. Maunay dapat sundon sa mga empleyado sa gobyerno aron di sila maakyos nga nangayo og talay. Kung simple lang ang imong transaction, the government office must finish it within 3 days. Kung medyo complicated, the government office shall finish it within 7 days. Kung highly complex or there is this so-called high complexity of your transaction na mga problema along the way sa imong transaction, they are given 20 days nga ilahan ng resolbahon in favor of the public. Mao na mga galang arta. Anti-red tape mga kaigsuunan. Arta 3720. Oh. Diba? Yuyoy buhi. Yor ba kayo ni mo kantas yuyoy buhi? Oh. Malilimutan mo pa ba aking mahal? Ang mga araw natin na nagdaan habang ako'y nag-isa't nalulumbay, ang alaala ko ikaw. Pura magimalarya mga higala ang tingog. Pura gimalarya nga serbisyo, sama din ha sa BIR. Oh. So, those are provisions nga dapat nato sundon. Para ako, moingon nga, kung dili na makaya ninyo ana inyong system, kay nagbag down ang inyong system, dili na ko pakasadoon ng mga empleyado. Because, inyo nang gi-introduce din ha sa inyong opisina, nga wa magay na ninyo siguro konsulta inyong mga empleyado. Naalang siguro yung mga tao, mga officials, dito sa ibabaw nga nagsugyot ana, nga fan sa kini nga computerization, advocacy, kay paspas ang transaction, dali na kay mahuman, unya, giunaan karon nga dugay mahuman. Adto ta, balik ta sa mano-mano system. Kung dili na ninyo ibalik sa mano-mano system, nga wa na pag-asa ng inyong computer system din ha, I surmise, nga kanang inyong gihimo karong one day, one transaction, preload sa corruption. Preload na sa corruption. Aron pugson ang mga tao nga mutalay para iprayo ang ilahang mga transaction din ha sa BIR. Mao na tinuod nga istorya din na. Di ba? Para mauna ka. Bayadaan. Di ba? Para ninyo yo'y buhi. Para unahon siya sa uyab. Mag-una-una siya bayad. Una na yun. Ako di unahaday. Kaya una ba akong bayad sa imuha? Di ba? Ni unag bayad ba sa kanang iyahang kuan? Baligya nga unsa na? Transformer. Ano naman ni? Dealer na nirog transformer ni si Yoyoy Boy. Di ba yoy? Kisa to'y makaunag bayad, mao to'y unahon. Di ba? Mamalit diyan ni Yoyoy og transformer. Ay mo man tong gihatag yoy nga ako aman to, ang kulor ato, ako'y nagpapintura ato, yung ato nga kulor akong gusto. Nakauna na kog down nimo. Down naman kanyang ni do all this ako agikasan man dayon, di ako na tong giunag hatag. Ang down di man na bayad pa. Reservation ra man na. O kato kay ni kasi una na kog hatag. Mao na may tabo des BIR. Kinsa tong makahatag na yung una cash, mao'y unahon din ha mga higala. So, magduda ta nga kanang ilahang langay-langay din ha
prelude na mga higala sa korupsyon. Why? Because if there is delay, there is malice. Taon-taon, balik ta, human lamang pipila ka mga pahinom doon. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa. Para masigurong walang itong dalang sakit tulad ng kolera, ito ang mga pwedeng gawin. Pakuluin ang tubig ng 2 minuto para patayin ang mikrobyo. Takpan at hayaan lumamig, saka isalin sa malinis na lalagyan. O maglagay ng tabletang chlorine sa tubig at sundin ang tamang paggamit nito. Pwedeng magkaroon ng amoy o lasang kemikal ang tubig, pero malinis pa rin ito at ligtas inumin. Inumin ligtas, tayo ang lunas. Isang paalala mula sa Department of Health. Good day, everyone! Luckily, we can now file our income tax returns even without physically going to the Revenue District Office with the help of the eBIR Forms app, which are available for download from the BIR website. In this video, we will share with you the steps. Everyone has the responsibility to know and understand the earthquake evacuation plan and procedure in our workplace, school, at home, and other places where we usually go. But when is the time to evacuate? Earthquakes can happen anytime and anywhere without warning. During a strong earthquake, duck, cover, and hold. Remain in this position until the shaking stops. Be alert and do not panic. When is the time to evacuate? Alright, balik na baigala. Dili sa ito panagkuyog sa programa ang issue sa masa. Samtang, doon na ay 41 minutos na nakalabay human ang alas 8 sa buntag. Now, kaning mga opisinahan wapo ni kalainan ng ubang mga opisina sama aning Department of Agrarian Reform. No? Kaning ato ang na-mention kaganiha, BIR, ROD, sa paning uban. Wani kalainan. Tawar ko ni, unsa ni mga higala ni ka hanggaw ning dar. Mag-process ka o transfer sa imong title kay Agri, kinahanglan nila og certification. Karon, sa proseso mga higala sa pagkuha og certification, kinahanglan daw sila mag-conduct og inspection. Pero, ang tao dito nga nag-process, wa nila istoryahe na kinahanglan magpasa mo og letter request. Kay ang letter request di ay mga higala, maunay basis para mag-ground sila sa ARTA, kining anti-red tape nga 3720. No? Nga dapat ilahang aksyonan within 3 days, 7 days, or 20 days, depende sa complexity sa imuhang problema. So, ang ginahimo lang aning DAR, labi na ning DAR there is Davao, hapit magtulo ka tuig na dinang ato ang gi-process nga transfer mahigala sa title. Wa gyud maliok. Ang istorya kay wala pa daw sila'y available nga inspektor. Uy. Usa man na walay plantilya din na, walay naka-assign din na siweldoan sa gobyerno nga mag-inspect anang yutaan na para maka-release mo og clearance para ma-process na ng dugay na kaayong titulo nga matransfer na ngadto sa new owner. Pero wapon mo sugyot ang mga panuhak nga kinahanglan mag-submit mo og letter request kay para mag-ground for me sa ARTA kanang anti-red tape. Wala pod. Kay mahadlok po dahil sila dahil mahigala nga maarta sila. Ila lang ipasagdan until karon wala giapoy actioning DAR mga kaigsuunan diris Davao aning transfer sa title. Usa day kalisod para sa DAR mag-inspeksyon og yuta para ang purpose is titling lang mga higala, transfer sa title. Usa din na siya kalisod nga trabaho. For them to take 3 years or more mga kaigsuunan una maaksyonan. Usa din naka-komplikado dahil ng kuan. Kinahanglan na 20 ra kutob ang gihatag sa harta Lisod na kayo na nga mga transaksyon kanang 20. Pero kaning mere transfer mga higala, limpyo ang titulo, i-transfer nimo na bayra na sa BIR ang state tax tanan-tanan, pati sa city na bayra na.
dili pa ma-inspection anang ato ang Department of Agrarian Reform. O sa may gipaabot ana din ha, talayan. Ya dili sila mag-ground mga higala kay wa pa letter request. Di sila mag-ground sa ARTA. Tanawa ko na pagkahanggaw mga higala. Oh. I mean, ako napulaan ako aning style ba nga delaying tactics. No? I said, kana magong style nga i-delay-delay ka. Ang bottom line ana manggod, ang mensahe ana para sa mga tao nga nag-process is pangwarta mangguna. Oh, pangwarta mangguna. Di ba? Mabitaw nang niingon ang balaod, if there is delay, there is malice. Di ba? Naana na'y malis, imuhang gilangay-langay na kay naa kay gusto nga mahitabo. Kanang gusto nimong mahitabo, mauna ang malis. Kay pangwarta na. Ha? Na, kanang kwan. ROD da. Langay-langayon ka. Ingnon ka lang, tawagan. Kauman, dili ka tawagan. Pila na ka tuig ng imuha din i-process, di ka tawagan. Kay gusto na po, at tuon mo personal para mo talay na po ka dito. Maunay nakabahog tik-tik anang mga opisina na din. Bisa kung saan mo wala pulos. Puro na lang pangwarta. So agay, siguro sila moingon, Malacanang gani og ang Congress gani ron. Grabe gani pangwarta diyon. No? Ang Malacanang ug ang Kongreso grabe kay pangwarta. Kita pa ka diri sa ROD, BIR ug DAR, di ta mangwarta ani trabaho ani asa man ta mangwarta. Ato ta mangwarta sa lubot sa kabayo, pastila nimo John. Oh, ana siguro nilang huna-huna. Ha? Taw-taw ba gala? Oh. Kay atuan yung salsalon pag-ayo ng istoryahan ni. Unsay dapat himuon sa mga tao? Ani siya gamay lang nga clue. Ang una yung himuon sa mga tao, mag-submit mo letter request duly received by that office. Para mo apply ang 3720 sa anti-red tape o kining ARTA mga higala. Kaya kung dili ka makahimog letter request nga duly received anang opisina ana, naa sila excuse, mingon na yun na sila nga, wala man may request ngayon ana diri sa amua. We cannot act on that oral basis alone. There must be kining written request. Oh, mo ana na pud ng mga panuwak. Mo na kinahanglan na tay written request ipa-receive sa ilaha ang kopya so that within that period, either 3 days, 7 days, or 20 days, ang pinaka-most nga medyo problemado kay nang imuha din ang pangayo, 20 days, ma-resolve or aksyon na nila mga higala. Kaya kung dili, pwede tamo adto ana sa ARTA. Mutasa ba dapitan ng office karon sa ARTA? Bay taga-ARTA mga higala nga sige ra po pagluta ng taga-ARTA. Ha? Sige pagwapo ng mga taga-ARTA din na. Pero pwede tama ka dool sa ilaha, bitbiton to na tong notice nga ilahang gi-receive anang opisina na para ireklamo sila dito why they failed to kining inak ana nga imuhang request sa ilaha. Pero kaning dugay na kay ni magtulo na ni katuig ni mga panuhak. Usa lagi paabot ninyo talay? Nga dili mo maka-inspection anang yuta nga clean title? Unsay kuan ninyo na? Bobitaw na. Akong sublion, if there is delay, there is malice mga higala. Live ta. There is a 90.7 Love Radio mga bay. Sige po yung alagad June Bersamin. So mauni ang problema din Kung naay pila na katuig, 20 days lang ang pinaka-maximum mga kaigsunan before ka ma-charge anang ARTA. 20 days lang. Dapat imong aksyon na. Or else, you will be charged. Pero kining ato ang mga igalang ipatransfer nga title, mag 3 years na, wa pa'y gihimo ang DAR. Kay wa kuno'y inspektor mga higala, asa man ang inspektor sa DAR? Wa inspektor o nagsige mo paabot din hagkanos, amo din hatalayan mong mga panuhaka mo. Nga dili na ninyo ma-inspeksyon. Bayad na sa BIR, bayad na sa city, bayad na kung sa pang mga
bayronon din ha nga mga si tawag mga stamp. Bayad na. Pati tag-iyas yuta, dugay ra nahurot ang kwartang gibayad. Oh. Unya karon dili ma-transfer kay wala pa ma-inspeksyon sa DAR. Kay ambot og unsay gihimo anang mga taga-DAR po din ha, tulo na katuig kapin wa pay gihimo. Oh. Kay ang ARTA siguro malutsa nila kay wala sila mga higala makapirma og letter receive for request of inspection. Mao siguro na ginahuna-huna ani mga higalang mga panuhak dagko. Ay nako. Mao na nga kinahanglan. Mao ni itong iampo na lang. Kung mapresidente sinday dapat panghinluan yun yung mga opisina sa gobyerno nga naputos na mga higala aning mga kurapang officials. Ilan man tuyo o nag-delay-delay. Bisag din ha sa City Hall. Naay mga opisina din ha. Maunay practice. I-delay-delay. Sapaw-sapawan ng imuha din ng mga papilis nimo para mudool ka, mangita kag linyada para muhatag ka. Na din na. Ambot lang. Og ba, balik na din na sa Tatay Digong anang City Hall. Di ba na mang lupad na din na mga higala na din na mga... Naya po na. Di man tanan. Pero na, daghan na kayo tang nadawat nga info ana. Na din na sa City Hall. Maugya po na practice. Ang papel sa paw-sapawan, dili tagdon, dugay na kaayo. Luyo, anang 72 hours policy sa City Maygala nga kinahanglan masikaso ng mga permits din ha. Wala na nila na ginapatuman sa pagkakaroon kay ang bottom line is pangwarta. Because in delay, there is always malice mga kaigsuonan. Malice is presumed. Pag na ay delay, malice is presumed. Ginadili-dili. Nangita lang mga higala o mga nindot nga mga alibay, para dili aksyonan ng imuha din ang mga letter request nimo. Pero again sa tanan na to mga listeners, I want you to be educated. Unsao na to pagdakop ning mga tawhanan ni. Papirmaha og letter receive sa imuhang request para mo sulod ang polisiya sa ARTA nga 3720. Kay kung di na makapirma ng mga panuhakan na nga mga opisina anang letter receive, di na nimo sila mag-ground sa ARTA. Kay unsa may basis sa ARTA karon, pila na di ka days na nag-request. Mao na puro lang ka istorya. Where's the written ebidensya? Res ipsa loquitur, di ba? Pag written ang imuhang ebidensya may gala, documents, things speaks itself. Unsa man na nasulat din na, kuan, di-receive nila, mo na. Moingon na narong ARTA, oy, sobra na kayo ni, nga nung waman ninyo aksyon ni, malis is presume, but pasabot, na siguro mo'y agenda din ng kwartaho ni ninyo ning nag-request din ana na din ang may tabo. Pero kung wala mo'y letter, tabla pa'y giilad ninyo anong trabaho diya. Samtang sa laing bahin mga higala, si General Torre, iyaha ko nung usabon ang matang sa pagpamulis deris Pilipinas kay gusto niya ko nung mahimong effective. Ato na paminahon mga higala, unsang klaseng pamulis ang gusto ni General Torre para sa iyahang PNP. Kaya siya na may bag-o karong chief PNP mga higala, kay bilib mang kaayo niya si PBBM, kay iyahang gilunggob ang KOGC o gisapwang si Pangulong Duterte paingon ngadto sa The Hague, the Netherlands. Munang Atchop Boulevard kaayo, si President Bongbong. Siya gyoy napusuan mga higala, nga may mong PNP chief. Kay naapaday unfinished business ang pagsapwang na po daw ni Bato de la Rosa o ni Bongo
paingon sa dahig, kayang-kaya na daw, kay siya na gyud daw ang PNP chief. Agaray. Bebe, atong paminahon, unsang klaseng pamulis ang gusto ni General Torre mga higala karong panahon na? So, shorter hours, pero we'll ask for quality. Ginawa ko na natin sa Quezon City and I intend to, again, do it and try to study it if it can be replicated in NCR and the major city centers, yung bang mga cities that never sleeps. Thank you, sir. Maybe hear now from... Alright, So, ingon siya nga kanang magpatrol gyud daw ang mga pulis. Kaya na daw nang gihimo, kuan daw kayo, kanang effective daw kayo sa dihang nahimo siyang opisyal sa PNP sa kining NCR. So, police visibility. Wa man hinuon niya gi-reiterate tong istorya ni retired General Marbil nga ang mga pulis nindot og makasyabo kay dili makatuog. Samtang nag-duty, wa man hinuon niya gi-reiterate. Siguro dili na maoy main agenda mga higala ni General Torre or mission mga higala sa iyang pagka-PNP chief. Basig tinuod yun tong mga pagduda mga higala nga ang iyahang pagka-mission nga dalon guruyon ipapriso si Bato de la Rosa o si Bongo dito sa dahig da Netherlands. Ay kang bata ka. Sao na lang ni. Ay nako. Unsa ka hilintunganay ani kay naa naman po istorya nga makadagawas na si Tatay Digong di na magdugay. Burag Hulyo mga higala. Makagawas Tatay Digong daw. Kay maunay deadline sa prosecution aron ilahang ilatag tanang ilahang mga ebidensya og din hapon masayran kung naabay jurisdiction ang ICC. Kay pasubmiton po nag-comment siguro ang prosecution panel mga kaigsunan or prosecution para sa kining argumento sa depensa. No? Argumento mga higala sa kining depensa. So, gusto po Tatay Digong nga maka-take out na siya. Murag di siya mo take out kung di siya i-release. Saon na. Obligasyon ba yun na sa itong national government nga ipa-take out si bisan kinsang elected public officials. No? Ang katugan ning abogado maigala nga si Harold Respicio, no? Ipa-take out na siya. Gisuspend man to maigala sa Comelec. Gipa-take out na. Siya ang vice mayor sa Mercedes asa to dapit? Kining Mercedes Isabela. So, siya na ang vice mayor dito. Kinanglang yun, maka-take out. Onya, ang lead counsel ni Tatay Digong, nga si Attorney Nicholas Kaufman, inspired daw kayong panahon na. Na-inspired siya, tungod kay si Manang Aimee daw, na daw dito sa dahig the Netherlands, nag-aring-king-king. Nag-aring-king-king daw, Kuya po di si Manang Aimee, naapo di ay abilidad mag-aring-king-king. Wa siya kasulo dito sa detention cell ni Tatay Digong. Dito lang siya, nagsigig hagwaanay og si Attorney Nicholas Kaufman mga higala. Na ay mga OFW nag-take sa ato. Grabe daw ang hagwaanay ni Manang Aimee o ni Attorney Nicholas Kaufman dito sa dahig the Netherlands. Agaray. Lisod na ba ning tiguang mahigala mao'y mahigugma? Atay kang bata ka. No? Pag ang tiguang gani mo'y mahigugma, siluso pag yun kayo na. Na mga bana ninyo din nga mga tiguang na niya, kamo batanon pa mo na, siluso kayo na. Naku mga asawa po, nagminyo og idaran, silusa kayo na, no? Maminggoy labas ninyo anong trabaho, Oy, wala tayo oras mga babae. Ini sa ito panagkuyog, panaguban sa programang Issue sa Masa. Adlaw Martes, pizza 3, bulan sa Onyo 2025. Sa ito ang mga ka-ISM din na, good morning and thank you so much no, sa padayon ninyo nga pagsubay din sa ito ang programang Issue sa Masa.
Sa ato mga Facebookers, salamat mga listeners na to. Dinis 90.7 Love Radio. Ako inyong alagad bata-bata, June Bersamin. Ang panahon na magbulag-bulag mga higala. Atong bulawanong pulong or pulong pamalandong karungadlawa. Magpakabuhi ka karon nga matarong aron adunay masanag ug malahot tayong ugma. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Salamat, mayong buntag, and keep safe always, mga bahay. Issue sa masa. Issue sa masa. Pagtuki sa mga nag-unang issue sa katilingban. Issue sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang katauhan. Magbalanse. Sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Issue sa masa. Uban ni June Bersamin. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio.